ang maka-high blood sa tao di man nang nitaas ang dugo, kundili ka nang walay sulod ang pitaka nato. Usahay maunay rason nga nung init tag ulo. Kay way kwarta pero daghan tag bayron nun. Mao nga tong pagbati biklon nun. Gamayng problema ato dayong padakon. Samot pagyud kung way klaro ang imong relasyon ni Kristo. Di ka kapugong sa emosyon nimo. Dali ra kayo mo init ang imong ulo. Labi nagwa na habilin sa imong sweldo. Kay dugay raman di ang gi-advance nimo. Unya pagkaugma na imong Judith. So kinsa may di mainit. Pero abi ninyo mga tagalangit, kung ang atong relasyon sa Ginoo hingpit, bisag wa patay kwarta di ta mo init, kay mas naglabi man ang atong faith that God is in complete control. So dili ta angay maratol usa ka gamayng pahinumdum uban sa gugma, mabungahong kabuntagon mga higala. Ampo amping abantita. To God be all the glory. God bless.